Dili manok-manok ka kay nag-squeak ka. Limpyo. Para atong sa lalaki ba natusik ba? Ha? Patupi sila, guys. Tupi sila. Ano sila di? Patupi sila, giuna pa si God. Kanang manok-manok, manok-manok. Bakit ako? Patupi mga bata, guys. Si Inday. Ating to ay kapuyab yan eh. Tuog si Inday. Ha? Huwag mo na apil. Andri, may apil. Apil ka. Huwag man si... Ak na mag-rak-rak. Nakaling gabi na ganatay. Ito yun, isiri. Isis. Isis. Pota guys. Iyog na ko ba? Isis. Iyog na ko, isiri. Ayaw, yuga. Anak-anak, indot kayo na si Nana, si ba? Nanang ko. Pang school ba? Pang eskwela ba? Yung lupit na, mo ginawa. Para hapsay ba? Ilang na. Gisad sila kasabaan sa maestra. O, Chim Archie. O, ang inyong gihatag, ang inyong gibayad. O, maghuwat raming minchong kay si minchong to na masahiro pa. Ikaw na nako si ka. Masahiro pa man nani ang kuan bayad. Nagminchong ako lang ning gidadri ang mga bata inyong anak kay magsigi kog away ninyo walang gyapon kapuslanan kay kanang wala mo may pakigol wala gyapon ra makuan lang ta ba ang akong kalagutan kada ganing imingon nga wala ikatabang mingon ba nga wala mangayo tabang mo na akong gikuan ninyo Chim Archie ay mo pag istorya ginana kay angay kay mong salamat sa tinuray di lalim bantay bata kagabi magkuan may kuan nila kabuntag pa ang naman sa ari pakita ninyo no pakaruning nun lang ko kada mo ari mo diri ako silang kuan no na iyo dili man may nang naakan ikaw sa kuan yung anak ko. Naplat. Tangtang. Ibutang na dito ko. Ito ito, Andre. Yo, God. Asipin. God, ako diktiwas ka. Awagan. God, ako diktiwas ka. Awag. Ang ilang mama ug papa ni ari man di gahapon agabi nagdaog tarak-tarak tarak-tarak ay nabasa nan gisakyas mga bata daghang kayo Drag trap, bubalik. samo kayo mag-away maghilak sa ay ipagawas bitaw da Mo na yung God, ako diktiwas ka. Nana, oh. Nay mo ano dili ay. Linday. Kisa imong mama? Kisa imong mama? Hoy, kisa imong mama? Kisa mama nimo? Ha? Ano na ba? Nako eh. Kisa mama nimo? Mama? Mi. Oh, mi daw. Dako na ba Israel no? Biyak. Dako ko ay. Awa be.
Uy. Uyo ba? Ah, gwapo na sagad, oh. Mura nagsikuan. Chololok. Rak-rak na sunod. Rak-rak na sa sunod, oh, rak-rak. Oh, rak-rak. Man naman si God, may mo God, be. Yawang God, oh. Ako. Oh, yawang God, oh. Ikaw, sad? Oh. Upo, nakarak-rak, Ate May. Ate May, upo, nakarak-rak, Ate May. Na naparak kay kanina sa sunod diguman kanina sa sunod. Kalpoy, Mark. Rak-rak, Mark. Nagdumatay ito. Huwag pa may alas 11. Rak-rak na nga, rak-rak na, oh. Muatod po ka kayo. Kasi magpatupi, ari lang ilang insect, District 5. Yang viewer bahasa Surias. Ante, matod. Matod mo. Hatod, oh, ang kuyog mo, hatod, yun mo. Uy, okay. Ang laos. Makrak, wapo. Oh, rak-rak, oh, liwat ka na siya. Yan, mama. Oh, sige na. Oh, kayo, burok-burok, uy. Lamat to, maglamat. Lamat. Ark na sad. Tumbang lang sa amin, oh. Ha? Pati sila, butan ka. Oh. May libog. Huwag siya libog. Nagana yung sa boto. Butan. Buta aja. Susah-susah. Uma! Uma, tingko! Tingko? Aray! Tulong! Oh, naku, 5 lang. Natagak yung 5. Pitoy! Oh. Oh. Andre. Inday, ah. Papa dito. Yes! Ilistaw! Probleme! Ako tingin! Abla! Abla! Kasi Inday. Buang naman sila, eh. Nay. Awa na, oh. Mura mo ikukuha na ni. Na ako. Di ba, wabi kami kon. Ako mabaluwa. Ako mapamaba. Ha? Mama, Ato minatay dito ko. Ato minatay ko, ha. Lubong. Oh, hotdon. Kailangan hotdon man na, oy. Di gid angay magkuan, di sila pa kuan. Kailangan makuan din na kay bawal man di hotdon. Ay, napay bata diri ay susunod na ko. Kisay imong mama? Ha? Mi? Imong papa? Chong ko no yung papa. Sik, anak ko. Yung kisay mama si Mi. Kisay papa si Chong. Love na mama? Love na siyang mama.
Ay, nanginom nag-cook. Ay, nay, man na magkaon. Teka, ano ba ito? Kaon ka. Ano mo po pa kami? Kaon ka, oy. Pakanon ka nila. Pakanon ka. Kaon. Kaon ka nila. Okay, das ako. Ina. Hagad man to kaon. Hindi man nam nakaon hindi oh. Langga mo na mama mi oh. Langga na nako mama mi. Silag susunod, maram ni pang-ahak ng taan. Paay na pay, susunod lang hapon ay ano. Losyang lang gid ako nga akoan. Hello mga kalosyang. Ma, naloon dito, May. Patimbang. Ano siya? Dawang. Ipatimbang? Ipatimbang to. Ang guba naman ito. Ako to Tugar ni sila Papa na. Puno day. Ako to ni Papa na. Ayaw. Ayaw. Painas ako. Ano sa kanya? Sinking? Sinking wala na eh. Sunod na tuig, mapil ko. Ikasang tuig, mapil ko sinking kay. Ayit tao ay kwarta ay. May nagtrabaho ko. Mindot ang trabaho niya. May ikuan. Ban na ang bata gud bantay. Ang bantay bata. Uli ara sila. Ha? Di pa man nakwaon silang mama. Unya na lang nakwaon, uli tao na. Matay. Bahala na lang nahali. Kayo mo po. Bahala na sila. Bahala na sila. Wala na. Ikuanan na. Yes. Kabaw. Mga dala na ginoon yung kuan ni kanan. Utong na lang ta kay. Wa tay mahimo kada sa diri. Ato na palayason nga. Asam na nila kuan. Balay o ni balay. Ana lang. Ayaw, day. Ayaw pa yun na, day. Ako ra, day. Ako ba? Sa'yo na ako, kuya. Ayaw, day. Iwas mo na siya, day. Gano'n. Kato dito, ma. Okay, gano'n. Okay. Yan na. Ay, inom, kuya. Kato lang.